Blessed morning, everyone. I just want to share this wonderful message from the Lord that He has given to us this morning. Nga ato kining makita diha sa Isaiah chapter 41 verse 10 nga nag-ingon, ayaw kahadlok kay ania ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Palig-onon ko ikaw, oo buligan ko ikaw. Oo, ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Busa, higala og mga kaigsuunan sa mga hagit sa atong mga kinabuhi ni ini nga kalibutan. Laumi kining mga saad sa Dios, kanimo ug kanako ni ini nga kabuntagon. Nga dili kita angayan nga mahadlok ug dili kita angayan nga mutalaw kay siya ang atong Dios nga mopalig-on ug motabang kanato bisan sa atong mga kalisdanan.